Gihaya na ang lawas sa Dabawenyang visual artist nga si Bri Honson sa Davao City. Inahan niini nagtuong dunay kalambigitan ang uyab niini sa pagkamatay sa dalaga. Ani ang report. Alas 6 kagahapon sa buntag, dihang miabot ang patayng lawas sa Dabawenyang visual artist nga si Bri Honson sa Davao International Airport ug gidiretso sa usa ka punerarya sa syudad. Alas 12 na sa udto, miabot ang inahan ni Bri nga si Sally Honson sa Davao City, gikan Quezon City. Sumala niya, di pa siya kumbinsido nga walay kalambigitan ang matud pa uyab niini nga si Julian Ongpin sa pagkamatay sa iyang anak. Siya ang uwahing nakauban sa biktima, una kini namatay sa usa ka resort sa La Union niadtong September 18. Mukhang nga siya nagdrama doon eh. Mukhang very conscious siya na may CCTV. I'm sorry to say because Julian, PNP, people, that was my impression. Aminado siya galisod mapamatud-an ang murder case. Apan kinahanglan kunong makulong si Ongpin sa kasong illegal nga droga. Human kining makuhaan og cocaine ug nagpositibo sa drug test. Si Julian, anak sa bilyonaryo ug kanhi trade minister nga si Roberto Ongpin. Base sa autopsy, asphyxia ang gikamatyan ni Bri pinaagi sa strangulation o pagluok. Apan wala pay konklusyon kung hinimuan kini sa laing tao o self-inflicted. Panugutan niya na lang yung kasalanan niya sa paggamit ng drugs. And para matigil na niya, kasi matagal na siyang gumagamit ng drugs, baka meron pa siyang masaktan pang panibagong tao, babae, at meron namang panibagong ina na iiyak. Dako ang pasalamat sa inahan sa mga nagmahal ug misuporta kang Bri. For Bri, kinakausap ko siya. Sabi ko sa kanya, I'll do my best. Hindi tayo mayaman, but hindi lang, may ibang fight eh. Yun yung sabi ko kanina. Pag yun nangyari, I'm sure okay kay Trixie yun. Kay Bri yun, okay yun. Nakatakdang ilubong si Bri sa Davao Memorial Park sa Miyerkules. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.